Lami sa paminaw. Ay, mo intra ka kung ganahan. Nagkapundok ng mga kaliwat sa bitsos o sa arpon, no? Kana gid Jel. Kana gid ha. Eh. Karo pa iko kita ni Muti. Oh, dara. Hai. Video mo ko. Nay, nama. Desa to sila. Sila di kuan ba? Panik ko dai. Na unod ba? Ay na, din ko kadot anak ko. Ako pa git, ako pwede ako ni hiwa. Kainan na. Ayo go. Oh. Pila ka gatos gaw? Dua lang katakos gaw. Ha? 5? Okay na bitro. Paklay. Baboy. Samtiyo. Magi ka? Esa sa RJ, ina RJ, excuse RJ. Isay na ka pa. Ay, dong. Oh! Isay na ka video siya yan. Oh. Darang master. Tara. Oh. Among master si Lolo. Lo, nag-video ko lo inalohay. Inahay. Inahay lo hay. Hi. Yeah. Oh, hi lagi lo. Hi. Hi. Wah, nag-hi na Lolo ti. Naunhan ka sa yang hi ti oh. Hi na siya. Hi. Hi. Oh. Dara. Oh, hi. Ambot ninyo, ano mo nang gawas? Ipatawag si Jeremy. Ano na to da? May pa diri, okay, peaceful pa diri. Oh, oh. Asa mo tayo mong vlog? Imong vlog? Ang vlog di mo ba? Hi. Uli na day ka siya? Uli na day ka? Karon di pa eh. Oho, wa pa di ay. Uli ka, nangita na mga sadalan sa bukong. Lagi, oh lagi. Namo koy gilahi dira? Hi. Harit eh. Dali na. Diba? Suruyon na to ni suruyon. Magsuroy-suroy ta. Hi. Hi. Ina na yun. Hi, lagi na yun. Ina na yun. Here's my black. Bukin. Ikaw go. Oh, may ko eh. Oh, tara, tara. Oh, tara ha. Tara ang usa. Oh, lagi. Woy. Ah, Mark, gahi na. Oh. Unsa man na words? Happy birthday kay words. Happy birthday kay words. Oh, diba? Pinangga ang Winjel ng gawin no. Ay, tabaw-tabaw ba ni birds? Oh, grabe nun. Ang matahan to karon hubag. Grabing panghubag. Una.
Hadlog, gabi mo uli. Niyar na dito. Der. Wala ra siya. Ay.